Tigado. Ang Ebanghelyo na pahinumdum kanako na ang tinuod na makapahimuot sa Dios mao ang pagtuyo sa kinabuhi na makanunayon sa pag-ampo o pagtuo ug tunghal nga pagsalig sa Ginoo sa iyang plano sama ni Zacarias. Ang Pangulo sa atong Santos na Misa, mao si Reverendo Padre Michael Ondras Jr. DCD. Puno sa kasadya, awiton nato ang pasyon na awit. Malindog ang tanan.